Ng Shopee Express. May delivery. Mo ni order? Kuha ni siya 5,000. Uy, yes. Assorted nga mga items na mga sanina o mga sapatos na bags. Imuha man na order. Hi sir. Oh, mao ni mong number. May gamit. 1072. Ikaw ni Marchi Galibot, Riverside, Tataan, Santa Cruz, Davao del Sur. Ikaw yun. Saan man wala kang bayari. Ayun din ako si mama. Ha? Asa day mong mama? Kasi sa day nag-order, aning anong imo nga man nagpangalan? Wala ang order. Nakabalo? Saan kaya? Wala tayo kwarta diha? Di mo gud may makadugay, kaya mabalik mi dayon ba? Sa Digos pa mi? Hmm. 5,000 man gud ni siya. Saan kaya nato niyo? Wala ka nakakuan sa Shopee? Shopee Express mo gud ni. Kasi nakapindot-pindot kag mga sanina. Sabi ako box sa karton nga dako. Shopee. Ang imong number tama ni. Tama man tanan no. Patod lang magud ni. Saan kaya ni? Matanaw na lang namo sa imong mama basig makahinumdum ka unya. Nag-order ka. Nga, kung kuan, lato na nato itawagin lang imong mama. Yan. Bukaw si mama yun. Ali mo. Si mama ba? Ali mo. Tanaw lang sa namo. Kuya. 1,000. Ali ma. Tanaw lang sa namo. Dari ka mama. Ikaw lang abri ma'am kay si mo nga maguna ka pangalan. Sige, taas lang. Surprise! Happy birthday! Joke lang mama, walay bayro nun. Ang kamay nila ang iyong Happy birthday! di malaman ng Kabalo ka, kinsa nagpadala? Ha? wala ko kabalaan. Wala ka kabalo? Oy, basig mong bana. Uy. Okay. Sige. Ang nagpadala, na siya mensahe para sa imuha. Ana siya. Hello lang. Nadungagan na pod ang birthday nimo. Hinaot na sorpresa ka sa akong simple na surprise. Pasensya na, maura jud na akong makaya. Sa edad nimo na 17, daghan kaayo kag naagian. Laban lang, bisan layo ta, na ako always sa inyo ha, laban lang ta. Di na lang nako tason, kay basin magdrama na ta diri. Once again, happy 17th birthday. I love you, anak ko. Surprise from Mama Adora, all the way from Qatar. Ay, si Mama. Sige. Ilay mong edad kang ga? 17. Uy, bata pa. Nana kay baby? Oy. Okay, sige. Mga yumig, kanang, unsay mong maingon kay Mama? Salamat kayo, mami. Oo, dere, makita ni Mama. Sige lang guys. Sorry si Mama. Salamat kay. Wala niyo ko nagdauman niya. Wala niyo daw nga. Mawat akong cellphone karon. Naday bagong cellphone. Uy, natag ko niyo. Wow. Nya. Luha-luha man lagi ta. Unsa na? Tubaan kayo. Kadakuan ng 5,000. Luha na sa kalipay. Sige padala ni Mama. Tayo. Dagang kang gipadala si Mama nga mga pagkaon.
Okay, sige. Asa man si kuya? Sige, mag-blow sa tag-candle gang. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Langga, make a wish and blow your candle. Hehe, happy birthday. Asa mo papa? To you. Happy birthday to you. Naglakaw. Happy birthday. Naglakaw mo ni mong papa. Happy birthday Yes. to you. Didagan kay basig mo hilak. Okay, so langga, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Kidapawan pa dyan migikan. Abi na po si Papa ang surprise kay surprise ako. Tumawag ng birthday niya. Ah, okay. So, nalipay ta karon? Lipay kaayo. O, sige, last message kay mama. Salamat kaayo ma kay wali po nagdam yun ani. Unta kay ngakas layo ang pindra pero ni. Oy. Dugay na siya wala ka uli. Pagkumatin kani. Ah, okay. Okay, sige, happy birthday. Okay, ma'am, kamu ma'am, musig na mo yung wish dira kay ano. Happy birthday. Okay. Oo. Sige lang ga. Happy birthday. Salamat kayo. Sana all, no? Okay, palakpakan na to silang lang. Happy birthday. Asa na si kuya ni mo? Wala na. Yeah. Tago si kuya. Tago si kuya. My love will come, for when you come my way, there was no yesterday.